sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Gerald. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sanay magbalik. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Dumanhog, Cebu. Ang nga matatampo, nagdasingan nga, Gerald. Recorded by X Thunder Gaming. Gwapo sa ning nag-live sa TikTok da. Gian ang iyang pangan. Gian. Try ko app. Unya ako da yung pangayoon ng iyang Facebook. Kumusta, Gian? Okay lang, Gerald. Thank you de ha, nga imo kong gihatagan sa imong Facebook. Feel mo gud ako buutan ka. Mong akong gihatag akong Facebook. Oo, tinuod masigod nga buutan ko. Oo. Lagi. Kasi buutan lang ko kung matuog. Aha. Siyaw sa gada. Taga diin magide ka. Migla Nilia, ikaw nagadiin man ka? Taga Dumanhugo. Pero ni ako rin sa city. Nanginibuhi in town. Mao ba? Ako niya kayong suruyon diha, ha? Pwede. Kung di na ko busy. Suruyon di ka diha. May bakang busy sa imong cellphone do? Kung sa man, imo na nauyab ang permi nimong tawgan? Umiga na ko yoy. Di pa may uyab. Eh. Pero base na isang adungan to mga uyab mi. Ala, kung bati do, Gerald. Samtang ligon pa imong tuhod. Ha? Makikita ka na ako? Unta, kanagon okay ra nimo. Okay na, uy. Ani na lang. Niama ko rin sa city. Ako na lang kang anhaon sa gipuy-an. Maayo pa. Sige, ako i-chat mo nga akong address, ha? Kadumdum gida. Sayon ram guling dumdumong lugar agud. Hinuon sad. Naon sa ka, uy. Pamiloksad ko no diha. Sige, makagtutok na ako. Kon. Mas gwapa gid ka sa personal, Gian. Mayo hagid mo bulatik ko, eh. Tinuod bitaw. Ibaw ka katong nitanaw ko sa imong live. Ibog na kay ko nimo ato. Baya. Lagi. Karon nga nakita na ka na ako sa personal. Di lang kay ibog nga akong na-feel nimo. Na-in love na ko nimo. Gerald. Di ni binuang, ha? Tinuod yun eh. Gikanis akong heart. May chance ka ko nimo, Gian? Di naman usor ang pakimi-kimi, uy. Oo na. Ako na kagisagot, Gerald. Tinuod, Gian? Imo na kong isugot. O, lagi. Uyab na ta. Salamat, Gian. Kay may gusto sa di ka na ako. Salamat yung kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Imo lagi ditong nauyab ang permi nimong katsyat? O kuya, nari mo ito ganiha? Dini sa tong yabangan. Pero wa lang ka. Mao ba? Ya. Butan man kanay mong uyab. Buton yoy. Gwapa sad. Awa, ay noon. Ang pingi gina.
Aron di na mawa nimo. O kuya. Oh, Kuya Unson, nag-iilis lagi ka. Asa di ka? Soroy ko dang laay man. Asam sa kapsoroy? Kabantay man ko nga na diskuhan din iskulon. Madto ko. Di man ko musayaw. Kuan ra gud? Chat ra gud. Kuya ko ba? Nya, kung may bawtong uyab nimo, nga magdisko ka. Patay ka. Di na ko magsaba, kuya. O ako na sang i-off ang akong cellphone. Aron, di ko niya makontak. Yoy. Hala no. O sige, ikaw bahala ka. Ata na, kuyog na. Kung nagong gwapa rin ni kuya. Daghan oi. Bangaan ka? Dog. Tanawan gud. Kita ka ng babae nga naspikas lamesa. Ha? Ganun di kuya? Matay kanina ramang ko nakabantay nga nagsige nagtutok nimo. Aw, mau ba? Aw. Sa mo kagat din sa kong paon. Madagi ni sa tong giabangan. Ano man, ano sa may plano nimo? Dili na kuya. Akong duulon. Hi, miss. Oh, Ay kadlok na ko. Gusto na ko makikila-ila ni mo. Ako magod kang nakita nga, wakay kauban ba? Maong iduol ko ni mo. Gerald. Chay. Chay. Okay na ni mo nga ako kang ubanan din eh. Siyempre ba? Oh, sige. Aro, nasa ko'y kasulti-sulti. Samtang mag-inom ko. Muinom ba ka kay mag-order pa ko? Ayaw na, Gerald, kay nalipong na ko. Ha? Lipong ka? Hmm, Di maayo eh. Kuan, ako lang kang ihatod sa imong gipuyan. Kay Basig, binuangan kas mga standby ba? ayaw lang. Dili ko muuli sa amo. Nga naman. Naglalis mis akong ate. Maubitaw naabot ko din Nagtagay-tagay ko. Nagpahungaw ko sa akong kahiubos akong maguwang. Uy. Oo niya, asa makapaingon ron? Bahala na. Pasagdir ako kung nasa ko paingon. Lo. Makonsensya mo sa tao eh. Basig unsay mahitabo di mo ba? Di maayo eh. Ito na lang katog sa akong giabangan. Unya na lang pauli kung mawa na ng imong kahiubos imong ate. Maayo pa. Sige, Gerald. Ato na lang ko si Mugiabangan. Gerald, Sige. saan mo ka diya? Kuya. Mauli na ta. Kuya, si Chay de. Chay, akong maguwang si Kuya Winston. Hi, kuya. Hello. Kuya, ako na ning dadon si Chay sa tong giabangan eh. Kay ipasignahan mo pa uli sila. Kay naglalis sila sa iyang ate. Ikaw. Nala, sige. Ato lang sana patulga dito sa pikas kwarto kay ato ko matugog sa gibangan ni mama. Nya, saman. Una lang ko ninyo. Sige, Kuya. Sige. Sige, pagkamping mo ha. Tana, Chay. Ato na ta sa mong giabangan. Ari ka katog sa pikas kwarto, Chay. O niya ikaw? Asa man di ka matug? Dire na ko sa akong kwarto. Ay, diri lang ko matug sa mong kwarto, uy. Dako bitaw ning Katrini mo. Tupad lang ta, pero butangan lang natug-on lang ang tunga. Ha? Mayo pa kay lihok ka na bago matuog. Nga, basing ang magkagakos ko ni mama. Patiran ti ka kunin mo kong gakson. Tuog na tayo, kay duka kay ko. Maayo pa. Good night. Ay, nakatuog na si Chay. Kung ano rin unlan, bi nga iyang gali. Unya, yakop si Kakson. Ingon kay akong patiran ko na ako si Kakson. Tapos, maninulig kakos na ako. Wakinig pa ko na.
Chay. Um, morning. Gerald? Oh, ay, ginoo ko. Wala ko'y sapot. Um, Oh, sakit kayo nga akong kalawasan. um, Gerald, sa buti pa sa buti ni. Chay, Imo kong gilabtan. Chay, pasensya na ka. Ako parehas mo ta nga nakainom gabi eh. Og, wag kumakapong sa kong kaugalingon. Ako kang nahilabtan. Unya, unsahon man ni Ron, ha? Nga nakuha naman ni mga akong pagkababae. Ay, kabala ka. Nakagusto mo sa ko mo. Maong andam kong madubag sa nahitabo na to. Gerald. Nya, kaya naman si Chay. Ipauli na sila kuya. Kay kuwaon ko na siya. Pero, mubalik na to. Mag-live-in na mo? Muna ka nagid kuya kay may nahitabo naman na mo. Uy, bayan, no? Paspasa. Nya ka tong, saan mo kayab? Si Gian? Ay, erase na to kuya. Sa iris ba, eh? Ako na tong kalimtan. Kay hindi na mas chay sa akong kinabuhi. Hindot sa dining natin matawag asawa. Kinaan ta malihok-lihok. Ah. Chay, pwede ko gabli kay basig si kuya na nanokdok. Ako rin bahala, Gerald. Ati man na lang ang imong giluto. Gerald. Di ay nangita ni mo. Imo ko ng uyab. Ang, Gerald? Gian, nganong niya ka? Kisa ni babae nga mong gikauban din eh. Iya kong uyab. Siya si Chay, ang bago na kong uyab. Gerald, dun sa mani. Luha ni misi mong kinabuhi. I'm sorry, Gian. Mahintahitabo na magudang mo ni Chay. Maong di ko siya mahimong pasagdan. Gerald. Huwag ikaw, pangita na lalaki, ha? Kay makibuwag na ko nimo. Mao dahil nga wala ka mo chat na ko. Kamilain naman ikang gikalingawan din eh. Magkabaan ka pa unta si magibuhat ako, Gerald. Magkabaan ka pa unta. Gian, Gerald, mananghid ako nimo ha. nga, unsa man? Muuli lang sa ko sa amo. Kay okay naman gud mi sa kong ati good. Unya, kanasam ka mo balik diri. Kuan, mo istar lang sa ko sa amo, bali, usa ka semana. Unya mo balik na sa ko dinhi. Sige, amping dito. Duha naman kasi mana ang nakalabay. Wa pa man mabalik si Chay. Akong tawagan, be. Oh, unsa man ni? Gi-block hindi ko ni Chay. Nasa ato pa. Gibiyaan ako ni Chay. Bawat sandali Kalit lang kong gibiyaan ni Chay. O guwan na sa ko'y balita niya. Kaya di naman ako siya makontak. Tingali, kaba na ning nahitabo na ko nga napasakit kong babae. Sa mga lalaki nga naminaw ron, ayaw ninyo pahilaka mga babae. Labi na kung nagtinarong ni ninyo. Kay may gaba gyuday nga moabot. Di nilang kutob. Huwag daghang salamat sa pagtagading akong tampo.
More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga galang kaagi ni Gerald, gatagaduman ho Cebu, uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagaluhan, sana'y magbalik. Mong kaagi gibatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong naglain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubakahay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon, magkining usa ka babae nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Charmin. Ma, kinsa man gid akong papa. Wa man gid lagi ko makakita niya. Ay kagahi ba ni mog o, Charmaine? Ang imong papanak, why ayo? Ayaw na lang tong pangitaa pa. Pero ma, gusto rin magod ko makakita niya. Ay, ang imong papa lagi na anay pamilya. Ayaw na lang gutog sa muka pa. Wa magyud ko nimo pakita niya, pi. Bisag picture lang sa akong papa. Wa gyud. Kagahi ba ikig o niyong bataa ka, oy? Bahala ka diya, oy. Di na ako makikistorya pa ni mo, oy. Lain na ning mama, oy. Kapilan ako sige balik-balik pangutana niya. Pero dili ko niya sultihan. Okay, class, for your activity tomorrow, please bring a family picture. Wala, family picture. Hala, Charmaine, saon man na ni mo? Wa man tay family picture. Kalipog lagi ko. Mawang man sa ko ni mama ingon ko kung wako'y papa. Iluuyasag ni mo, Charmaine, no? Wa man yung kakakita sa inyong papa. Laki, si mama, dili man sad mo tong anak ko. Bisag untaon ako pugos, kay samo ko no. Na naman ko nila ang pamilya akong papa. Mao pa? Pero, dili man ka mangitag sa mukod. Magpailara man ka nga iyang anak. Dili lang siguro ko mo eskwela og maoy. Mo absent lang ko. Unya, ay na lang nako si ma'am nga galain akong tiyan. Charmaine. Charmaine. Uy, Charmaine, bangon na diha. Uy, may klase ka. Dili ko mo eskwela. Sugoy, dili. Dili pwede, ha? Bangon na diha, kaligo na dito. Dili lagi ko mo eskwela. Unsa ba'y problema ni mo? Nga dili ka man mo eskwela. Ang angpi. Padaduan mi sa kong teacher o family picture. Unya, waman ko'y papa. Ako ra may nalahi nila dito. Sila tanan ay papa. Ako wa. Anak. Wa ko'y picture sa imong papa bisang usanak. Pero, kung gusto ka man yun kani nga makaila niya, ako pa ning gihipos ilang landline number nga iyang gihatag kanako kaniadto. Suwahi lang ni kung mao pa ba ni. Nang naas ibabaw, mao ni panghani papa nimo. Salamat, ma. Hello? Magandang hapon. Sino to? Magandang hapon po. Pwede po ba makausap si Junjun Makaspak? Speaking. Sino to? Papa, si Charmaine po to, Papa. Ako po yung anak ni Delilah San Juan. Anak niyo po ako, Papa. Anak? Wala akong anak sa labas. Pero Papa, ito po yung number ang binigay sa akin ng mama ko. Wala akong anak sa labas. Pwede ba? Huwag ka nang ulit tumawag dito.
At baka mag-away kami ng asawa ko. Paunay akong giingon mo, Charmaine. Di ko gusto nga makita ka pa sa imong papa. Kung kibisag ano sawa ka niyang giila nga iyang anak. Silbahay siya, ma. Bitaw na, dili ganoon ako gusto nga mangita ka palagi niya. Tungod kinahibaw ko nga masakitan ka ra. Saan na ko? Dili na gid ko magita pa niya. Na ako ipaila-ila nimo. Kinsa man, ma? Ako, Charmaine. Kinsa ka? Charmaine, sugod karon. Ako na imong bagong papa. Ha? Unsa? Muna. Nahigugag ko sa imong mama. Tao-tao di ba sa imong mama. Pero, miyang imong mama na ko nga, dili sa kanamo pagkalitan. Kasi pa magapangutan sa imong papa do. Maong karon na, maong nyo sa kunimo. Dagod mahimo. Hatagi ko gigayon. Namamahimo ka nimong papa. Kung asa malipay si mama, ato na lang sad ko. Oh, salamat, Charmaine. Isaan ako. Mahalon panggaon ko ikaw o ang imong mama. Dili ko ka mapasagdan. Thank you, anak. Dali ari sa panahon day, no? Kani ato mga elementary pa lang pa. Karon, dagko na kita. Mauli gid tay. Pag-abi nimo day, nalipay gid kay ko para nimo. Kaysa una, magilak in town ka kay wa kay papa. Pero karon, pinangga gid kay kas imong ama-ama. Mauli gid tay oy. Nasortihan sa din taon si mama. Nga nakakita siya lalaki nga tarong. Kapanggaon siya ug dawat pagid kaayo ko. Ay kadiyot sa daya. Nanawag si mama. Hello? Ma? Anak ko, anak, imong papa. Ha? Unsa na mo? Patay na siya, Jermaine. Giatake ang imong amahan. Sadya ako siya ginawa sa ospital. Dead on arrival na siya. Kinuo ko. Dali! Dali! Pa, salamat sa tanan. Sa imong pagpanggan ako ug sa imong pagpadako na ako. Salamat kay wa mo pasagdan ni mama. Ayaw ka balaka pa. Dili na ko pasagdan akong duha ka manghod. Ako'y mapatiwas nila pa eskwela. Isaan ko na. Day, kay nundum ka ni Raver? Katubang classmate nato pag elementary. O, day. Nga naman di ay? Sige ba siya chat na ako, day. Sige pangumusta nimo. Dili man kuno ka mo-reply chatan sa messenger. Mao ba? Busy ko day, oy. Naibaw ka na baya. So kada matay si Papa. Doble kayod yun ko kay gisaad ko siyang lubnganan. Nga ako gipahumanan ang duhan ako kamanghod. Hinuon sa day. Ay, maliit na gid ko, Anita. Magabalhabal na lang unta ko pero hangtod ron. Wa pa may habal-habal nga nangagi. Ay. Kinsa yung sige pamipit nga sakinan ko eh. Kevin! Asa ka? Hala, si River. Sakay na ako. Kung wapay ka sakyan. Basin magyan na akong imong atuan. Oh, River, ayaw lang oy. Okay ra ko. Maghabal-habal ra ko. Sakay na lang, good. Magkasaya pag complete eh. Tingaling maliit kasi mga atuan. Sige na lang oy. Pwede rin magudunta nga dinikas front seat. Diagid kas lingkod. Okay ra ko din hey River oy. Maiko ko diha sa tubangan. Basin uyab na ay makakita. Mabutangan pag malis siya. Wa am good ko'y uyab. Today, cha. Pwede ko mga use mo number. Ha? Wa man kayo masok ko. Wa man hinuon. Sige, ini-drop na lang ni mo na ko. Tagan di ka sa akong number. Oh, si River, nanawag. Hello? Hello, Cha. Pwede tayo magkita ron? Ha? Sige na, Cha. Naibaw kong rest day ni mo ron. Please, ayaw ko balibari. Sige, asa man? Thank you, hang. Nagkikita agad ako. River, doon na ka ba isulti na ako? Dili lang ko ni dugay-dugayon pa. Kay sa tinuod lang. Hagbay rin kong nagkagusto ni mo, Char. Oh. Charmaine, pwede ko mga mo. River, River, sorry ha. Pero napamago ko'y obligasyon. Obligasyon sa akong pamilya. Napa ko'y duha kamangon nga kinahanglan akong pahumanon. Mutabang ko ni mo. Tabangan ti ka. River, Mahal ti ka. Sa una pa. Hatagin ko higayon nga ipamatuod ko na ni mo. River,
Ako sa nahuna-una. Nak, si Raver ba? Taon-taon naman kong nakabantay niya nga magsigi og ani sa ato. Uyab na mo? Dili pa maoy. Dili pa di ay. Gano man po. Nahadlok manggod ko, ma. Dili unya na ko matuman kung saad ni Papa. Nga, pahumanon ko gid ang duha na ko kamanghod. Pero mahal ni mo siya. Ang tinuod, ma, sa sige na mo kuyog, og sa iyong gipakitang lihok na ko, dili na ko ikalimod nga. Nagkagusto na sad ko niya. Anak, kung asa ka magmalipayon, maoy tumana. Kay kung tinuod kang mahal sa imong imahal, andam siyang musabot nimo. Ma, Tinuod? Imo na kong gisugot. o Raver, Thank you, Charmin. Thank you. Isaan ako. Dili kagid magmahay. Panggaon ug mahalon ko tika. mahal sa tika Raver. Kalipay ko, kay wagit ko pasagdi ni Raver. Ingon man ang akong pamilya, iyagi kong gitabangan. Gusto gani unta niya nga, muundang ko sa kong trabaho isip call center, kay siya na lang ko ni bahala. Pero wa ko musugot, tungod kay dili ko gusto, nga isalig ang tanan niya. Igo na kanako nga iyang gitabangan, ug mapasalamaton kaayo ko ana. Karon, aduna na may umaabot nga anak, og nagpatukod na sa among kaugalingong bay. Hopefully next year by March, mahuman na gyud. Then after that, plano na namong mapakasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita may higalan kaagi ni Charmin nga taga Cagayan de Oro City.